Praise the Lord. Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuunan. Salamat sa inyong pagsunod sa akong mga video. So karon mga kaigsuunan ang atong topic mao kini ang mahitungod sa balaod sa ika-napulo o ika-pulo. So kaning 10% nga abot nga pagakuhaon sa mga katawan sa Israel sa unang panahon. So kini siya nga balaod sa panahon ni Moses na siya balaod mga kaigsunan. So ato kini mabasa sa Deuteronomio 14, praise the Lord, verse 22 ngadto sa 29. So mo kini siya balaod mga kaigsunan, praise the Lord. Atong basahon mga kaigsunan sa 22. Matag tuig kinahanglang gahinon ninyo ang ikapulo sa tanan nga abot sa inyong yuta. Kan-an ninyo kini uban sa bino ug sa lana, ingon man usab ang mga panganay nga inyong mga baka ug mga karnero dito sa tubangan sa Ginoo, sa dapit nga iyang pilion din adto sa simbaha, aron makakaton kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios. 24. Kung kamo layo sa dapit nga ampuanan nga iyang pilion o madugay ang inyong pagbaktas ug dili ninyo mahimo pagdala ngadto sa ikapulo sa inyong abot nga ihatag ninyo sa Ginoo, ibaligya kini ug ang halin mo'y inyong dadon ngadto sa dapit nga mo'y gipili sa Ginoo nga inyong Dios. Sa 26, praise the Lord, ipalit ninyo kini og baka og karnero o bino o bisan unsa nga inyong higustuhan. Kana kini ug paglipay kamo uban sa inyong panimalay at tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ninyo pasagdi ang mga Levita nga nagpuyo sa inyong lungsod, kay wala man sila'y panulundon. Sa katapusan sa matag tulo ka tuig, dada ninyo ang ikapulo sa inyong abot nianang tuiga ug ibutang kini sa tipiganan sa inyong lungsod, aron adunay igong makaon ang mga Levita, ang mga langyaw, ang mga ilo ug ang mga byuda nga nagpuyo niini. Kun buhaton ninyo kini, panalanginan sa Ginoo nga inyong Dios ang tanan ninyong paningkamot. So mao kana mga kaigsunan nga ang balaod sa ikapulo mga kaigsunan. So sa unang panahon mga kaigsunan, ang kaning katawhan sa Dios sa Israel mga kaigsunan, doon na ni sila mga abot gikan sila mga uma sa ilang yuta, sa ilang mga baka, kanding. So mao kadto mga kaigsunan nga gahinon nila ang ikapulo. So mao na to tong gibasa mga kaigsunan, matud ba diri, matag tuig kinahanglan gahinon ninyo ang ikapulo sa tanan nga abot nga sa inyong yuta. So ang abot nila mga kaigsunan tinuig, dili man sama karon nga binuwan ang mga trabaho sa mga or sinimana ina na mga kaigsunan. So matud pa ang gigahin nimo nga ikapulo mga igsuon, kan-an ninyo kini at tubangan, kan-an ninyo kini uban sa bino ug sa lana, ingon man usab ang mga panganay sa inyong mga baka ug mga karnero didto sa atubangan sa Ginoo, sa dapit nga iyang pilion diin didto siya simbaha, aron makakaton kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios. Mo na mga kaigsunan ang imo kuno ikapulo mga kaigsunan. So mao kini siya nga dadon ninyo dito sa atubangan sa Ginoo, diin siya simbahon. So matud pa diri sa 23, kan-an ninyo kini uban sa bino ug sa lana, ingon man usab ang mga panganay sa inyong mga baka ug mga karnero didto sa atubangan sa Ginoo, sa dapit nga iyang pilion din adto siya simbaha, aron makakaton kamo sa iyang pagtahod kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios. Sumaw ka na mga kaigsunan nga dadon ang ikapulo nila sa unang panahon mga kaigsunan, adto nila kaunon, praise the Lord. So 74, mao kini mga kaigsunan, kung kamo layo sa dapit nga ampuanan nga iyang pilion o madugay ang pagbaktas ug dili ninyo mahimong pagdala ngadto ang ikapulo sa inyong abot nga ihatag sa Ginoo, ibaligya kini
ug ang halin mo inyong dadon ngadto sa dapit nga mo'y gipili sa Ginoo nga inyong Dios. So mao ka na maigsunan sama na ang baka layo kayo sa Madrid, Negros ka. Ya ang gipili sa Ginoo tuwa sa Manila. So imo nang ibaligya. Praise the Lord. Example na sa maigsuna mga kaigsunan. So example bukid. Naakas tumoy bukid nya. Adto simbaha sa Dios dito sa Patag. Layo kay tanan pila ka kilometro ginuroya is baka. So imo na lang na ibaligya dito sa imong lungsod. Ug ang halin matud padre ibaligya kini. Praise the Lord. Ug ang halin mo inyong dadon ngadto sa dapit nga mo'y gipili sa Ginoo nga inyong Dios. So sa 26 ipalit ninyo, praise the Lord, kini og baka o karnero o bino o bisan unsa nga inyong higustuhan. Mata? Praise the Lord. Kana kini. Praise the Lord. Ug paglipay kamo uban sa inyong panimalay at tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. So ipalit ninyo mga kaigsunan ug unsa inyong higustuhan. Mo na gingon sa Ginoo. Praise the Lord. So igabot ninyo dito sa dinto simbaho ninyo ang Dios. Ang imong ikapulo imong ipalit. Mo kini mga kaigsunan. Pero mo ni siya kuan sa Dios sa Israel sa unang panahon. Praise the Lord. So adto ninyo kaunon mo ni kini kana kini ug paglipay kamo uban sa inyong panimalay at tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. So but pasabot adto ka dito maglipay-lipay. So mo kaon palit kag bino no na may bino oh. Kay kana maglipay-lipay magsadya magsunan ana gyud nang tagay kag bino maigsoon pero lain man tong bino nila sa una dili sama karon nga murag hubog-hubog naman na kanang sig tinagayay kanang daghan na kailim mo nung makahubog. So lahi man to sa unang bino maglipay-lipay mo dito. So mao ka na siya kuan sa Ginoo sa unang panahon sa panahon ni Moses. So by the city ayaw ninyo pasagdi ang mga libita nga nagpuyo sa inyong lungsod kay wala man sila panulundon. So ang katong libita nga mga kabos nga wa man to sila ari-arian. So imo to silang pakanon mga igsunan. Praise the Lord. So di ayaw man pasagdi ayaw ninyo pasagdi ang mga libita nga nagpuyo sa inyong lungsod kay wala man sila panulundon. So imo to silang pakanon. Praise the Lord. Sa 28 sa katapusan sa matag tulo ka tuig dada ninyo ang ikapulo sa inyong abot niadtong tuiga ug ibutang kini sa tipiganan sa inyong lungsod aron adunay igong makaon ang mga libita, ang mga langyaw, ang mga ilo ug ang mga byuda ang nagpuyo niini. Kung buhaton ninyo kini panlanginan si Ginoo ayong Dios sang tanan ninyong paningkamot. Sumoto mga kaigsunan sa matag tulo ka tuig mga kaigsunan matud ba diri sa katapusan sa matag tulo ka tuig dadaan ninyo ang ikapulo sa inyong abot nianang tuiga ug ibutang kini sa tipiganan sa inyong lungsod aron adunay igong makaon ang libita, ang mga langyaw, ang mga ilo, mga byuda, ang mga nagpuyo niini. Kung buhaton ninyo kini panalanginan sa Ginoo inyong Dios ang tanan ninyong paningkamot. So sa una mga panahon mga kaigsunan sa matag tulo ka tuig sa ilang mga abot mga kaigsunan ang ikapulo niadto mga kaigsunan ibutang dito sa balay tipiganan. Ibutang kini sa tipiganan sa inyong lungsod. So doon na sila kanang kuan mga kaigsunan nga doon na sila kanang house ba o balay nga adto dito tapukon. So ang katong ilang mga ikapulo. So praise the Lord. Adunay igong makaon ang mga libita, ang mga langyaw, ang mga ilo, ang mga byuda, ang mga nagpuyo niini. So mo to mga igsuna sa inyong lungsod. Mo to siya gamiton nga ipakaon sa mga kabus kanili libita pobre man ni. Wa na sila sulundon. So but pasabot ka nang pobre ni sila dito sa Israel sa unang panahon mga kaigsunan. Ang mga langyaw, ang mga ilo, ang mga byuda, ang mga puyo niini. So mao kini mga kaigsunan kini mga byuda ilo mo ni kabus ni siya mga kaigsunan. So ato na sila mo na ipakaon sa ilaha mga kaigsunan. Praise the Lord. So duha ka klase ang ilang ikapulo mga kaigsunan sa matag tuig ug sa matag tulo ka tuig. Praise the Lord. So mo na mga kaigsunan atong balikon diri sa kaigsunan sa katapusan sa matag tulo ka tuig. So mao kana sa kaigsunan nga mo to say para sa mga libita, mga langyaw, mga byuda, mga ilo. So basaon na to ang sunod nga portion sa kaning abot sa ikapulo mga kaigsunan diri sa
Deuteronomy lang gyapon mga igsunan. So balaod gyapon na siya mga igsunan. Sa 26, praise the Lord. Deuteronomy 26, praise the Lord. 12, praise the Lord. Deuteronomy Deuteronomyo 26, no? Ang title lang mga igsunan, mga halad nga gikan sa mga abot. So diri sa 12 mga igsunan, na diri nagisgot sa ikapulo. Praise the Lord. Praise the Lord. So mao kini mga kaigsunan, sa matag ikatulong tuig nga mao ang tuig nga ihatag mong ikapulo. So ikatulo mga kaigsunan, mao gyapon sumpay gyapon ni mga kaigsunan. Sa matag ikatulong tuig, praise the Lord, nga mao ang tuig nga ihatag mo ang ikapulo sa tanan mong abot ngadto sa mga libita, sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo. Ingon man ang mga ilo, ang mga byuda aron aduna sila'y makaon. Isulti atuma sa Ginoo nga inyong Dios kining mosunod. Gihatag ko na sa mga libita, ang mga langyaw, ingon man sa mga ilo ug mga byuda ang balaang bahin sumala sa imong gisugo kanako. Praise the Lord. Mao kini mga kaigsunan, wala ako musupil o malimot sa imong kasuguan. Praise the Lord. So mao kini mga kaigsunan nga ang kato siyang mga tao moadto dito sa simbahan or bala ang simbahan sa Dios sa Israel mga kaigsunan nga muingon sila dito, mo plead sila, muingon ba nga gihatag ko na. Mao kini mga kaigsunan, sa matag ikatulong tuig nga mao ang tuig nga ihatag mo ang ikapulo sa tanan mong abot ngadto sa mga libita ug sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo, ingon man sa mga ilo ug sa mga byuda aron aduna sila'y makaon. Isulti at tubangan sa Ginoo nga inyong Dios kining mosunod. So mao ka na murag makigsaad ka mga igsunan ba, mo promise ka, gihatag ko na sa mga libita ug mga langyaw, ingon man sa mga ilo ug mga byuda ang balaang bahin sumala sa imong gisugo kanako. So wala ako musupil o malimot sa imong kasuguan. So nanambasa sa Deuteronomyo 26 12, praise the Lord, ngadto sa 13. So mao ka naman kaigsunan nga duha ka klase ang ilang ikapulo mo sa una mga kaigsunan, matag tuig nga kato ikapulo nga matag tuig mga kaigsunan. So mao kato siya mga kaigsunan, ang ilang gamiton kada tuig, muadto sila dito sa Lord. Muadto sila dito sa simbahan mga kaigsunan, simbahon nila ang Ginoo ug ilang adto nila dito kaunon. Praise the Lord. Mao kini mga kaigsunan, tara. Deuteronomyo 14 then 22, matag tuig kinahanglan gahinon ninyo ang ikapulo sa tanan nga abot sa inyong yuta. Ngunit kan-an ninyo kini uban sa bino ug sa lana, ingon man usab ang mga panganay sa inyong mga baka ug mga karniro at tubang sa Ginoo nga sa dapit nga inyong pilon didto siya simbaha ug makatunan makaton kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo. So mao kani mga kaigsunan nga katong gibasa ganiya kani siyang magigsunan nga diin to simbahan ninyo ang Dios. Mao ni gibuhat sa unang mga tao sa panahon ni Moses mga kaigsunan. Mo to sa una nga maglipay-lipay sila tungod sa ilang mga abot mga kaigsunan. So mao na kato mga kaigsunan nga mao kana say ang balaod, mao ni siya, mao ni gingon nga ang balaod sa ikapulo mahitungod sa ikapulo. So so karon mga kaigsunan, lahi naman ang mga kuan karon, naay kana sinimana nga sweldo, amo na nga ang mga iglesia karon lahi nagbalaod kay namay sinimana na inadlaw aw ilahan na ng mga balaod mga kaigsunan. Basta ang kanisa Israel sa una panahon mga kaigsunan tinuig ni kay awa man to'y trabaho sila. Ang ilang trabaho kana mga manguma, magpigbaka, magkarniro. So nya tinuig-tuig man na ibaligya mga kaigsunan sa Lord. So sama na example brad, unsa may ihatag niya itong ikatulong tuig nga ikapulo brad nga kada tuig nagbaligya naman to sila. So kanang ikatulong tuig mga kaigsunan kasagaran na baka, kay kanang baka tinagutlo man ka tuig, ay baka gamay pagkaghalin kung ibaligya na mo sa katuig. So ang kanang kanding noon kanang karniro
pwede na usa ka tuig, dako naman na. Mao na siya sa matag tuig, nagbaligya to sila baka. Katong baka nga dako na kaistanan, pwede to nila baligya. Pero nasa ikatulong tuig naman ay kanang baka nga tulo na ka tuig di dako kay sila ikapulo mga kaigsunan. Sumaw ka na sila sa matag tulo ka tuig, mo na ilang ihatag dito sa mga libita, mga byuda, mga ilo. Mao to diri mga kaigsunan kani. Dili nila pasagdan mga kaigsunan ba, no? Ayaw ninyo pasagdi ang mga libita nga nagpuyo sa inyong lungsod. So sila naglipay-lipay sa matag tuig mga kaigsunan. Naglipay-lipay sila sa matag tuig. Kanon nila ikapulo dito sa templo nga ilang hatdan mohatod sila dito templo. Nya sa matag tulo ka tuig mga kaigsunan. So doon na sad sila ihatag sa mga libita. Tura, mga libita, mga byuda, mga ilo, nagpuyo niini. So mga kabus, no? Mga kabus mga kaigsunan. Agipuntariya ani kani matag tulo ka tuig. So dako kayo sa manang baka o sa katuig pa karon. Nya ibaligya ni mga padalhon padangton ko nig tulo ka tuig ba para dako ni bakaha. So dako na kay na imong kuan. So mo nagingon sa Ginoo, kun buhaton ninyo kini panalangina sa Ginoo, Ginoo nga inyong Dios ang tanan ninyong paningkamot. Sumaw na to sa kuan mga kaigsunan sa Malakyas 3:10. Mao na ang uban nga mga kuan largon man lang Malakyas 3:10 pero wa nila mabasa ang balaod. Praise the Lord. So atong basahon ring Malakyas 3:10. So mo na to nga dadon sa templo. So o kini mga kaigsunan, mo na siya wala na siya nag-conflict mga kaigsunan sa Malakyas. Kaya ang Malakyas mga kaigsunan nagisgot man to nga dalhon dito sa templo. Praise the Lord. So dara mga kaigsunan Malakyas. So 3 ito basahon diri. Malakyas 3, tara Malakyas kana Malakyas na. Then 3, praise the Lord. Na diri ang paghatag og ikapulo. So connection kini mga kaigsunan. So sa size atong basahon, ako mao ang Ginoo ug dili ako mausab. So wala mausab ang Ginoo mga kaigsunan. So busa ka mo mga kaliwat ni Jacob, wala pa gayud mapuo. Kamo sama sa inyong mga katigulangan naglapas sa akong balaod. Apan pamalik kamo kanako ug dawaton ko kamo. Nangutana ako kamo unsa may among buhaton aron makabalik kanimo. Mangutana ako, matarong ba sa kataong pagtika sa Dios? Dili. Apan gitikasan ako ninyo sa usa pagi sa mga ikapulo ug mga halad. Praise the Lord. Gitunglo kamong tanan kaya ang tibok nasod nanikas ka nako. Praise the Lord. Nanikas ko ng mga kaigsunan. Dadang tibok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. So mao ka na mga kaigsunan nga ang katong imong ikapulo mga kaigsunan adto dito kanon. Mo to atong gibasa kaniya mga kaigsunan nga ningon ang Dios dire sa Jes. Dada ang tibok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. So mao ka to mga kaigsunan nga adunay pagkaon dito sa templo. Mangaon dito ang mga tao. Kaya ito man to maglipay-lipay man to mga tao sa matag tuig. Ningon ang Dios nga dada dito. Adto nimo simbaha dito. So sa panahon ni David mga kaigsunan nahimo na ang templo. Adto na sa templo. Sa panahon ni Moses adto sa mga tulda-tulda. Praise the Lord. So kay wala pa man toy templo nga nahimo. Kung mubalhin sila sa laing yuta, adto na sa lain maghimo na sa to sila tulda nga ilang ka kuanan nga adto nila simbahon ng Dios, adto sila mangaon manginom. So mao kani mga kaigsunan, dada ang tibok kay kapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. So adto sa templo dadto na mga ikapulo. Praise the Lord. Mao kana mga kaigsunan. So lahi sa to ang katong ikapulo sa matag tuig. Praise the Lord. So adto to sa balay tipiganan. So balay tipiganan sa inyong lungsod. Mao kay na mga kaigsunan. Mao na dito sa Israel mga kaigsunan. So wala ta mag-ingon nga sa tuan niha nahitabo. Dito ni sa Israel. Mao kini ang nahitabo mga kaigsunan. So do na sila balay tipiganan sa ilang lungsod. Adto dito ang ikapulo mag-abot katong matag tulo ka tuig. Adto dito
ibutang ang mga ikapulo mga kaigsunan. Ug mao kato ipakaon sa mga byuda, mga ilo, sa mga libita, mga langyaw kani mga kabos nga nagpuyo didto sa imong lungsod. So mao kana siya sa Dios sa Israel. So sa unang panahon sa Dios sa Israel, mao kana gihimo kay naluoy ang Dios kanila. Praise the Lord. Iyang gitabangan ba ang mga kabos nga mga katigulungsod mga kaigsunan. Praise the Lord. So mao kini mga kaigsunan, sa sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo kaninyo sa madagayaon gayud ang panalangin. Dili ko tugutan ang mga nap nga mulaglag sa inyong mga tanom aron ang inyong kaparasan mamunga og daghan. Unya ang katawan sa kanasuran maingon nga bulahan kamo tungod kay ang inyong yuta mahimuman nga maayong dapit nga puy-an. Sumaw kani mga kaigsunan ang banggit niya mga kaigsunan nga kini mga tanom, mga kaparasan, mga grapes mga kaigsunan ba. Kay ilang abot sa una mga panahon mga kaigsunan, abot sa yuta. Ano mga tanom mga kaigsunan ba. So dili na sama karon nga abot sa kanang atong panarbaho. So ila sa una abot sa yuta ug kanang mga hayop, mo kana mga kahayupan mga kaigsunan ang ilang mga abot. So muna gikuan sa Ginoo. So ngayon nga Brad lahi na di karon. So amo na siya nga depende na to kay lahi man ang karon nga mga ikapulo kay nay inadlaw na siniman na mo nang uban kuan og ikapulo kuan og mo ni siya nya sa una mga hayop man to. So karon amo na nga ang kaning mga iglesia karon depende na sa ilang mga doktrina nga gipasunod sa mga tao. So wala na tay kuan na, wala na tay question na mga kaigsunan. Basta ang atong gibasa mao ni siya nahitabo sa panahon ni Moses, mao ni siya nga ang ilang ikapulo sa matag tuig kay tinuig man to ilang kapulo mga kaigsunan di. Mo na itong gingon nga dili ni sama karon nga kada buwan ana ang uban maghatag ato sa simbahan. Ana depende na kung ang ilang ikapulo nga to sa simbahan ilang ipalit og pagkaon nya mangaon sila dito. Mao lang gyapon mga kaigsunan. So kay kung sama na moingon nga sundon yun nato ang kaning balaod sa ikapulo sa Dios sa Israel. Mao ni mga kaigsunan kung sa una kay matag tuig man to nya karon matag bulan kay binulan ni mga sweldo. So mao sa gyapon kung mosunod ta pero kung depende na sa atong doktrina mga kaigsunan. Kaya ang iglesia mga kaigsunan lahi-lahi man ang mga doktrina nga gipasunod na kanang unsa ilang mga sa panahon ni Kristo mga kaigsunan do na to sila kanang bag ba puntil kay kabus pa man kay to sila gamay pa sila. So do na sila bag nga magtigom-tigom sila nga para sa kabus ila tong ihatag ug madaghan na to ila to ihatag sa kabus mo to ilang tabang sa kabus mga kaigsunan. So mao na to nga si Jesucristo nagsugo sa mga apostoles nga ibaligya ang ilang maari-arian o ihatag sa mga kabus. Okay, wala naman to sila nanguliktag ikapulo mga kaigsunan. So diha sa New Testament wala na tay mabasa nga nangulikta ang mga apostoles ug ang Ginoo ug ikapulo. So kani ato lang ni siyang gibasa mga kaigsunan para ato ni siya masabtan nga ang ikapulo sa una matag tuig. So muna nga sa matag tuig kinahanglan gahinon ninyo ikapulo sa tanan nga abot sa inyong yuta. Kana ninyo kini uban sa bino ug sa lana ingon man usab ang mga panganay sa inyong mga baka. So ug ang mga karnero dito sa tubahan sa Ginoo sa dapit nga pilion dito sa iyang adto sa simbaha aron makakaton kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios. So mao kana mga kaigsunan nga adto dito kanon dadon dito sa tulda or templo mga kaigsunan. Ang diri wala pa ni naghisgot og templo mga kaigsunan kay ang templo mga kaigsunan wala pa nahimo sa panahon ni Moses. Panahon man ni Moses kaning Deuteronomyo diri gihimo ang balaod sa ikapulo mga kaigsunan. Dili dito sa Malakyas. So ang katong Malakyas connection lang to nga ipadala dito sa templo. Kay tuwa na naman ang simbahan. Kay ningon man diri ang Ginoo nga kana ninyo kini uban sa bino ug sa lana ingon man usab ang mga panganay sa inyong baka ang mga karnero dito sa tubangan sa Ginoo sa dapit nga iyang pilion
pilion din didto siya simbaha aron makaton kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios. So sa unang panahon sa Deuteronomy pa sa Book of Moses, bisag asa lang ni sila magsimba kay kuan pa man to sa una, usay na mga kontra na mga kaaway sa katawan sa Dios. Musulungon sila, mutakas ngadto sa ubang laing lugar, adto na sad magkampo. So adto na sad dito sila magsimba mga kaigsunan. Adto na sad sila magdala sila makapulo, adto na sad sila maghalad sa Dios. So sa panahon ni David mga kaigsunan, nahimo na ang templo, panahon ni Solomon. So mo na to sa Malakyas mga kaigsunan, humana ang templo ato mga kaigsunan. Munto nga adto na ipada sa Dios ang mga ikapulo. Mga kapulo sa katawan adto na ipadala sa templo mga kaigsunan. So mao kana mga kaigsunan nga ang kanang ikapulo sa matag tuig nila adto na ipakaon sa kuan mga kaigsunan. So ang katong templo dito na nausa ang mga ikapulo mga kaigsunan. So katong ingon nga balay tipiganan atong sa matag tulo ka tuig. So dito na to sa templo kay dako mga itong templo. So lain to ang matag tulo ka tuig nga halad nila sa ikapulo, lain sa to ang matag tuig. Ang katong matag tuig mao to ilang dadon kada tuig. So maglipay-lipay to sila every year mga kaigsunan. So ang katong mga ikatulo sa ikatulong tuig nga ikapulo para gyud to sa mga byuda, sa mga ilo, sa mga kabus dito nga nagpuyo sa ilang lungsod mga kaigsunan. So mao kato to nabasa dito sa atong Deuteronomio 26:12. Mao na siya mga kaigsunan. So okay ni siya mga kaigsunan kani sa 12 managingon nga sa matag ikatulong tuig nga mao ang tuig sa mga ihatag mo ikanapulo sa tanan mong abot ngadto sa mga libita ug mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo ingon man sa mga ilo, mga byuda, aron aduna sila'y makaon. So mao kana mga kaigsunan nga ang kaning mga byuda kanang labi nagwala nagi tiguang na. So na siya gahin sa ikapulo sa Dios sa Israel mga kaigsunan. So sila mo bahino na nila mga kaigsunan kanang mga libita, mga langyaw nga mga kabus mga kaigsunan mo na sila mo na gamiton aron aduna sila'y makaon. Mo to sa panahon ni Jesucristo mga kaigsunan. Iya tong giidiya nga na sila'y kanang bag nga puntil mga kaigsunan nga kasudlan sa ilang mga tabang sa kabus. Ilan na lang itong gitabangan mga kaigsunan kay sa panahon sa mga kuan naglalisay naman to sila sa kuan mga ikapulo mga kaigsunan kay ang katong ikapulo pag abot na nga nakankir kini ang kaning sa panahon ni Malakyas gikankir man ni sa kaaway ang kaning Jerusalem kaning Israel. So lain na ang nagkupot sa ikapulo mga kaigsunan. So ang mga kuan wala na gidala na sa kaaway ang ilang mga 63 BC mga kaigsunan lain na ang namahala sa templo. So mo ni nga ang kanang Jerusalem kanang Israel gitawag kanang Palestine. So mga kaigsunan kay nasakop man na sa kaaway kanang Jerusalem kanang Israel mga kaigsunan. So ang mga ikapulo diha mga kaigsunan wala na adto na sa ihatag sa mga katong mga Hudyo nga mga Parisiyo. Wala to ni kampi na to sila sa kaaway. Ya ang katong mga sila ang nagpuyo mga kaigsunan kuhaan pag mga tax ay mga tax collector. Mo na to nga sa panahon ni Kristo mga kaigsunan gipanuktan sila kanang buhis. Matod pa ni Kristo kang Pedro makatarunganon ba nga paghatag og buhis sa mga lumad nga lungsuranon ngadto sa emperador nga katong nisakop sa ilahang mga kaigsunan ba niana si Pedro nga dili. So ang kanang pagbuhis mga kaigsunan magbuhis lang ka mga kaigsunan kung langyaw ka sama na example muadto ka sa Amerika na kay visa tourist visa usa ka buwan ug natapos na to imong tourist visa. So pagkahuman nato mo na maghatag na kag tax ngadto sa government sa Amerika kay ni wan aman mo na imong kanang bayad ba buhis mo na silbing bayad nimo sa imong pagpuyo dihang lugar. Praise the Lord. Mo kana siya mga kaigsunan. So mao sa doon tato ang mga
nahitabo atong mga nisakop, sila datoy mobuhis. Nya katong lumad nga lungsuranon, mao man oy naghatag buhis sa mga kaaway. Mao na nga nabali mga kaigsunan. Grabe to ang ilang kanang pag-antos mga kaigsunan. So gusto ni Kristo nga mapahigawas unta sila sa mga kaaway. Praise the Lord. Pero kay ang kadaghanan mga kaigsunan ni kampi man sa kaaway, wala gyud nahimo ato si Kristo katong panahon na. Mao na to sa katong last na to nga diskusyon nga katong mga pari ni kampi sa mga apostoles ni sunod. Mao na to mga kaigsunan, nakabantay na to sila nga ang katong mga apostoles katawhan to sa Dios. Praise the Lord. So motong nanunod kay gitabangan naman to nila ang mga kabus, mga byuda, mga ilo. Nagtabang sila kada adlaw. So nagpakaon sila. Mao na siya naisulat mga kaigsunan nga gipakaon sa Dios ang mga byuda, mga ilo, mga byuda, mga langyaw. So napil to mga kaigsunan katong yun nga sa buhat size 1 nga to sa city nga dunay byuda nga nireklamo, mga Grigo nga byuda. Praise the Lord. So nga wa kuno kahatagi sa inadlaw nga pag-apod-apod. So mao ka to mga kaigsunan nga nakita to sa mga kaparian sa mga Hudyo mga kaigsunan nga kay nakaibalo gito sila sa kasuguan mga kaigsunan nga patabangan to sa Dios ang mga byuda, mga ilo, kay ang Dios sa Israel mahigugmaon sa iyang katawhan. Mao ka to mga kaigsunan nga sa panahon sa mga apostoles, ang mga pari mga kaigsunan nga mga Hudyo ni kampi sa mga apostoles ni sunod. Mao na tong panahon na mga kaigsunan nga mao ka to ilang dark ages pagkahurot atong mga pari nga dito sa templo nga nisunod sa mga apostoles perting daghana. Wala na iningadto sa templo nga ni kampi sa kaaway mga kaigsunan. Wala na sila makuha nga ikapulo, wala na madala sa emperador kay ningadto naman to tanang mga pari sa mga apostoles. Sumao to ilang dark ages mga kaigsunan. Mao na tong gigukod sila, gipamatay sila, giguba ang mga templo. Tanan gigukod na to sila mga kaigsunan. So mao kato siya ang history mga kaibigan ang mahitungod sa katong mga apostoles. So luoy kato sila katong si Pedro gigabas to siya mga kaigsunan, gituwad gitunga. Ang uban na to gipang punggutan sa ulo, gipamatay. So mao katong mga kaigsunan, grabe ang ilang kuan mga kaigsunan. So nana dito sa mabasa sa katong mga buhat mga kaigsunan. So mao na mga kaigsunan, kini nga topic mga kaigsunan, dili man ni siya ingon nga masuko tani mga kaigsunan nga muni nagtopic tag ingon ani. Kay ang uban inani mga kaigsunan, magtopic kay ingon ani kani mga kay kuan kuno negosyo inana. Dili na mga kaigsunan, ato lang nagisusi nga katong nga ikapulo sa Dios sa Israel para asa to o asa to padong o kung sa gamitan nato. So karon nga mga panahon mga kaigsunan, daghang mga iglesia nga nagikapulo. So wala ta kay balo unsa pod ilang gabitanan ana. So ilahan na mga kaigsunan. Kaya nga atong gibasa lang ang kanilang ang ikapulo sa Dios sa Israel sa panahon nilang Moses atod sa mga apostoles. So kung sama na mga kaigsunan, nagikapulo ta ato iglesia nagikapulo nya, mas nindot kay atong plano. Makanindot kay plano mga kaigsunan ba nga makatabang ta ngadto sa kuan. So perting nindot ta mga kaigsunan, mas nindot pa na mga kaigsunan kay nakatabang mga sa imong sigataw. Mao man ang gipurpose sa mga Dios sa Israel mga kaigsunan nga makatabang siya ngadto sa mga ilo, mga byuda aron aduna sila'y makaon. Mao kana mga kaigsunan, kay ang byuda og ilo mangawat man na usahay kani mga ilo kani mga bata. Mangawat na sila mga kaigsunan para lang makakaon kay wala naman ay ginikanan. Mao bitin gitawag ilo kay way ginikanan. Bisag latagaw na sila mga kaigsunan. Ang uban na wala na mga sinina, mga hubo na yagit na kay na sa mga kulon. Sumaw ka na siya mga kaigsunan. Sumaw na siya pakanon sa Diyos sa Israel sa dito sa Israel ka ng mga byuda, mga ilo adto na sa templo pakanon. Sa panahon ni David ang mga byuda tuan nagkaon sa templo. So mao ka na mga kaigsunan kay kato si David. Grabe to kakuan, magsige to halad. So mga halad, so, buhong kayo ang mga tao. Panahon ni David mga kaigsunan, panahon ni Solomon, buhong kayo ang mga tao sa templo. Praise the Lord. So mao ka na mga kaigsunan nga
sa kuan mga kaigsunan, nabanggit diri sa mga apostoles sa diri sa Santiago 1 27 atong basahon diri mga kaigsunan. Santiago 1 paitaw tong 27. Praise the Lord. Dara 27 mga kaigsunan. Mao kini ilang giwali mga kaigsunan, alang sa Dios nga Amahan ang putli og matuod nga tinuhuan mao ang pagatiman sa mga ilog mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang ilang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. So mao kana mga kaigsunan nga ang mga byuda, mga ilo sa Israel mga kaigsunan gipakaunto sa Dios sa Israel sa panahon ni Moises nganuman. So mao kana siya giingon diha mga kaigsunan, aron dili kabulingan, aron di kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad nining kalibutana o kalibutan. So unsa may buot pasabot ana mga kaigsunan, di sila makasala ba? Kay kung kaning mga ilo mga kaigsunan mapasagdan ni siya sa Dios sa Israel, mangawat man na. Unya kaning ubang byuda mamurikat man na. Kana mga byuda nga bata-bata pa, mga to nagkuan para makakaon. Mo tong uban nga anak sa mga kadalanan magpabayad sila para lang pagkaon. Mao kani nahitabo karon mga kaigsunan nga diha sa mga sa panahon nato karon mga kaigsunan dunay mga batanon pa gipambugaw na mga kaigsunan. Kay para man to pagkaon mo na mga kabantay ta mingon nga pangapi lang brad. O ina na pagkaon man na nila. Panginahanglan mga kaigsunan ba? Pangsabon lang brad. So mo na giingon sa mga apostoles alang sa Dios nga Amahan ang putli og matuod nga tinuhan mao ang pagatiman sa mga ilo ug sa mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon sa nga dili sila kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad ning kalibutan. So mao kana mga kaigsunan nga sa panganahon sa mga apostoles ila tong gitabangan ang mga byuda mga ilo ilang gipakaon kada adlaw sila nagapud-apud og pagkaon mga kaigsunan. Kay ngano man mabulingan man to diri sa kalibutan, ila man to protektahan ang mga byuda mga ilo nga di makasala ning kalibutan na. Mao na siya mga kaigsunan nga mao kini siya kasaysayan sa mga gikan sa kang Moses connection nga ri sa atong Ginoo Kristo hangtod diri sa mga apostoles. So mao kini mga kaigsunan. So salamat sa inyong pagpaminaw. God bless mga kaigsunan. Kini siya mga kaigsunan wala tay gidapigan kundi ato lang ning gibasa mga kaigsunan kining kasaysayan mahitungod sa ikanapulo mga kaigsunan. Kay ang uban pag-away naman na ning ikapulo kay mo ni negosyo kuno wala man na ginegosyo mga kaigsunan. Kana siya gihimo na ikapulo para lang makatabang sa mga panginahanglan nun sa mga katawhan mga kaigsunan ba. Mo na siya mga kaigsunan. Wala na siya gingon nga ginegosyo na lang. Mo na gibuhat na nila sa Dios sa Israel para makatabang. So ang katusan sa matag tuig nga ikapulo kay duha man to ka klase mga kaigsunan, mo to ilang gamiton paglipay-lipay sa matag tuig. Asa sila mo simba atong tuiga o to ilang dadon o ila to kaunon adto sila dito magkaon-kaon kauban sa pamilya. Praise the Lord. Sumaw na to tong gibasa mga kaigsunan kung doon na panahon basaha sa tunyo mga kaigsunan kay para idyo matamdan ba nyo mahinuktukan kay usay ang uban mahadlok na magwali na ni pero dili man na negosyo mga kaigsunan kay sa Biblia do na man na ikapulo pero kung sa paghahon sa mga apostoles do na sa igingon nga kabuton na kunong halad. So amo nagingon ba nga depende na sa iglesia mga kaigsuon kung unsa ilang ipasunod kabuton ba o mag-ikapulo ba sila, depende na nila maigsoon. Kay kapulo wa man ay problema basta gigamit lang sa tinarong, wa man si problema maigsoon. Ang problema lang ana og kanang gigamit sa dinautan kay ang Dios mga igsunan masinabtanon man na mga igsunan. So dili na ingon nga ang Dios sa Israel, ang Dios nga nasa langit mingon nga ang problema og sama na example nagkapulo ka nya imorgi adik-adik di na pwede mga igsunan. Dapat ang imo ikapulo dunay pagtabang sa mga byudag mga ilo sama sa gibuhat sa Dios sa Israel ba pero depende lagi na sa atong kuan doktrina kay sa tibok kalibutan daghan man kayong iglesia. So depende na nila mga kaigsunan. So wala na tay mahimuan na kung saan na nila. So adto na sila madubag sa Dios kung giunsa nila. So
Muna ang Dios sa Israel pantay-pantay man na, wala na si problema kung maghimo kag imong doktrina nya makaayo dito sa katawhan di lipay kay ang Dios mga kaigsunan nga naghimo kag imong doktrina nya mas nindot pa kaayo nga doktrina, nakatabang ka sa kabus nya nakatabang pa ka sa church pagsangyaw ana pwede nindota mga kaigsunan. So una nga sa Dios mga kaigsunan walay pinalabi mga kaigsunan. So kini ato ning gihimuag topic mga kaigsunan para atong matimbang-timbang mga kaigsunan ba nga mao kini siya kaagi sa panahon ni Moses hangtod sa mga apostoles. So wala ta nag-igo og mga church ani mga kaigsunan kay ang mga church mga kaigsunan duna sa iya-iya nga pamaagi mahitod sa ikapulo. So doon ako'y naistorya nga mga foreigner gikan sa gawas sa nasod patod pa nila nagikapulo sa kuno sila. Pero ang ilang gihimo mga kaigsunan ang kaning mga worker ilar na gisulduan. So ang uban ato nga mga ikapulo nila, so ang uban gihatag nila sa mga kabus, ang uban gigamit nila sa buluhaton. So inana ba ang ilang doon na sila mga pamaagi nga makatabang sa ilahan nindot mga kaigsunan ba. So ang gibuhat ning ikapulo mga kaigsunan para makatabang sa atong isikataw. O mao na siya mga kaigsunan o makasangyaw pa ka sa pulong sa Dios. So mao kana siya mga kaigsunan. So sila na ang bahala mga kaigsunan kung unsaon nila paggamit ang ikapulo nga ilang gipang kulikta gikan sa membro. Wala na tay kuana na mga kaigsunan basta ayuhon lang paggamit kanang gigamit nimo nga iya sa Dios. Wala na ang Dios ana walay pagsupak mga kaigsunan. So God bless mga kaigsunan ug ang Dios maguban unta kanatong tanan hangtod sa kangturan. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa sunod na san mga kaigsunan. Praise the Lord. Hallelujah.